Pagampo alang sa kasulbaran sa mga suliran. Amahan, Ginoo namong tanan, akong gipaabot kanimo kining pangamuyo alang sa mga kaigsuonan, alang sa tanan nga adunay gibitbit nga dakong suliran sa ilang tagsa-tagsa nga kinabuhi. Palihog, hatagi og kaayuhan na mga adunay balatian nga nagahatag kanila og kalisdanan ug kasubo uban sa tanan nilang mahal sa kinabuhi o uban sa tanan nga nagmahal kanila. Hinaot nga mahatagan usab og hustisya ang mga naalaot, naagrabyado ug naabuso. Nga unta makabarog sila taliwala sa kahadlok ug kasakit nga ilang nasinati. Aga ka Ginoo, ang mga igsuon nga nahidusmo sa kalisod tungod kay giyatakan sa uban ang ilang katungod. Tabangi, nga unta magpabilin silang ligdong ug anduna pa sila'y katakos nga magpadayon. Ginoo hikapa ang mga tawo nga naay opisyo, nga unta tabangan nila ang mga nanginahanglan nga makabaton og hustisya ug matabangan nila kini sa paghawas gikan sa ilang masulub-on nga kahimtang. Ginoo, tabangi usab ang mga napriso nga walay kabangkaagan ug suporta. Hilabi na kadtong mga inosente ug biktima lamang sa maling kataa. Atagi sa nagkalingkawasan amahan, nga pinaagi sa imong grasya, mahayagan na ang mga nagdala sa hustisya, matagan silang milagro na makabaton usab sila kalingkawasan. Manalipdi sila sa tanang kadaot na mahimo nilang mahiabuhan sa sulod nga gawas sa prisuhan. Ako sa gihangyo ang tabangan mo ang mga kaigsuonang adunay kahimtang nga naa sa kapit-os ug tumang kalisod. Tungod sa giyera, kaha, tungod sa diktadorya. Panalipdi sila Ginoo gikan sa mga mapaislamoslanon, gikan sa pagpanakit ug pagpanamastamas, gikan sa mga taong buot silang pasipad-an ug kuhaan sa ilang mga kabtangan ug kapanag-ingnan. Amahan, tabangi palihog ang uban nga mosulay sa pag-ikyas gikan sa kamot nga nagahatag kanila og tumang kalisdanan, kaha kamatayon. Ilabi na kadtong nagasulod aron magpakatabang tungod sa ilang laraw nga makatabang sa ilang pamilya. Ilabi na kadtong anaa sa peligro tungod sa makamot sa diktadorya ug sa mga daotan. Ako usab giampo ang mga kaigsuonang nakabsan sa kinabuhi. Hinaot dawaton mo sila Ginoo sa imong gingharian ug pasayloon mo sila sa ilang mga sala. Palihog luwas sa sila amahan ug hinaot dad-on mo sila sa kinabuhing walay katapusan. Amen.